Unsay lami? Gamay glawas nga dakog ulo o dakog ulo nga gamay glawas? Tawag ulo nga gamay lawas. Nganong ganahan ka manong ganahan? Kay sulit. Unsay lami? Dakog ulo nga gamay glawas o gamay glawas nga dakog ulo? Dako ulo nga gamay lawas. Pero muumom ka na, muumom ka. Di Moom-om ko, dili gusto ko nako akong ikibon ba, pulpugon. Yo, what's up? Alias Wawart na sad. Kung gusto ka mo katawa, hali dire tanaw kay aron dungan tag katawa. So karon naigi request di ay nani comment dire. Kani si Mac, shoutout si mo dia. Basahan ninyo. Dakog ulo nga gamay og lawas kana mo na tong content. So unsa pay gihulat na to? Let's go, mang-interview na sad ta. Dol, unsay pangalan nato, Dol? I'm Ardeline A. Mabilin, Nag-asa man ka? taga Lourdes Alavihid. Naka Facebook, ma'am. Yes na. Unsay Facebook na mo? Nailidra Aya Kami Salamin Mabilin. Ibali lang ako. Agi bali-bali mga. Ganahan kag bali-bali dai. Wala, para man na siya dili-dali ma-research. Helicopter, di ka ganahan helicopter. Di ko ana. Nakasulay na ba ka nga kuan gachit ka? Ako wala. Wala kasulay bot-bot. Di ko mag-cheat kay sakit ba ya? Sakit mang cheat no. Oo. Anong Maayo buhaton na nimo. Okay. Kay nakatilaw naman ta ngano ato man ang buhaton sa uban niya. Kabalo man taon sa kasakit. So kuan sa eskwelahan di wala kasulay cheat ni nana. Sa eskwelahan noon, murag, di ko maingon nga. Di ko. Cheater di ka dai. Ay, pero dili man bintiha. Pero, no, since elementary until sa atong pagkuhan, unsa na tayo, kaning ato ang edad karon maka-cheat magita. Lagi, oh. So cheater gyapon ta no, cheater gyapon ta. Ako cheater ko Cheater gid kay ka sa eskwelahan. pero sa eskwelahan. Gago. Unsay ganahan nimo nga batasan sa lalaki tagay kog tulo? Responsible, loyal, and family-oriented. Family oriented ka uyab dol na kay uyab. Sa karon wala. Wala. Naka-ex daghan imong ex. Ex na ko duha. Sana all. Ang red flags nimo sa lalaki, tagay kog isa. Red flag sa lalaki, Ah. kanang mutanaw pa sila sa ubang babae nga imbis na ana sila yung mga uyab. Ka na mangita og Yes. wala sa imuha. Dapat pag kaning nakakamon man, so dapat imo siyang gi-accept kung unsa siya. Na nakoy pangutana isa diri nga pinakabibo. Unsay lami? Dakog ulo nga gamay glawas o gamay glawas nga dakog ulo? Di ko pa-imagine unsa na siya. Bay pili sa duha, dakog ulo nga gamay glawas o gamay glawas nga dakog ulo. Oh, Dakog ulo. unsa man pili sa duha? Tong una. Atong una unsa man to? Dakog ulo nga gamay. Dakog ulo nga gamay o Ay dili, dakog lawas nga gamay ulo. Ay otro na ko. Dakog ulo nga gamay glawas o gamay glawas nga dakog ulo? dakog ulo nga gamay lawas. Ay, dakog ulo nga gamay glawas. Ngano man? Wala ko kamay. Dili, na mong gina, na may nganong ganahan man kana, ipili man na nimo. No, I mean kung kung may kag dakog ulo, for me lang ha, ambot yung unsa gyud inyong buot sa botan na kay. Kung mo yung kag dakog ulo, more on dagan kay siya o kaning open-minded siya ba. Although kung unsa na yang lawas, pero at least open-minded siya sa mga mahitabo sa kaning ato ang palibot. Pero lami man gyud nang dakog ulo nga gamay glawas. Lulipap ba lulipap? Tilaw kag lulipap or ice cream imong ganahan. Ice cream ako Ay, ganahan. ice cream. Dili ka ganahan lulipap. Ganahan oy kay diya bagita to ang bata pa lang lulipap gina. Pag umilak ta lulipap yun na. Pero muumom ka na, muumom ka. Di Moom-om ko, dili gusto ko nako akong ikibon ba, pulpugon. Kugo ni mo lulipap. Madutlan, oy, dutlan no. Dutlan oy, abi vlog dili ako ito game phone. Ang ice cream mo tila ka sa ice cream pod. Of course. Isod pero kung saan ang ice cream no. Ano lugar? Tilaan oy, kasayang ba yan? Labi na init kayo o di matunaw, di mo tilaan, di sa lain pod. Kaya Sayang. pag mutulo tilaan yun. Oh, sayang man. Sayang yun. So mo nun siya ang dakog ulo nga gamay glawas akong pasabot ha. Kana sa duwara na klase. Yo na si Madam Direno. Makita ninyo dira, makita siguro ninyo no.
Ay, sa mama, isa kong vlog ay. Dol, ano pangalan na to, Dol? Anne-Marie. Anne-Marie. Yes. Taga saan ka? Taga-asa ka? Del Carmen. Del Carmen. So, naka-Facebook, ma'am, naka-Facebook. Kasi pangalan sa Facebook din mo. Riri. Ha? Riri. Riri ra. Riri Roro. Nakoy pangutana si mo ha. Nakasulay na baka og cheat. Nakaya bola. Kan. X. Ay no, X. Uya bola. Wala. X daghan. Pila ka buki mong X? Isa. Ay isa. Wala pa kay dunga ka na. Wala. Ako idungag ko X. X. Oh. Gago. Sagot ka ma X ko. Why? Una. Nakapoy na day. Sige. Nakasulay na baka og cheat? Wala. Wala ka sulay cheat. Siya may ni-cheat. Siya nag-cheat. Siya ni-cheat. Unsa nga cheat iyang gibuhat sa mo? Nagkan-guro siya na sa laet. Ay nakig-churbalu sa lain day. Baba. Anong nabuhat mo trato na yun? Na-attract siguro sa nun. Attract. Guro siyang ka-workmate ro guro. Sige, unsay paano mo? Ganahan nga batasan sa lalaki. Siyempre, maguna gid ang butan. Utan. Sunod. Loyal. Loyal. Tapos, tagay ko mga 5. Nanakay 2. Kuan. Kanang di na mulingi sa lain. Uno kay dapat. Focus no, focusin mo. Focus. Topat. Topat kay understanding. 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 Lagi no, gwapo kayo ng understanding yun. 5. 5. Unsay paka-5 nimo? Kanang kuan ko siya, family oriented. Red flag si mo, dili nimo ganahan, tagay ko isa lang. Ay kanang yung mag-cheat gyud. Mag-cheat. Undang na mag-cheat ha kay si Riri, kay ready to mingle. Ay, mingle. Single pa niya siya, single. Sige na ko, isa ka pangutana. Unsay lami? Dakog gamay glawas nga dakog ulo o dakog ulo nga gamay glawas? Suman. Unsay lami sa duha? Dakog ulo nga gamay glawas o gamay glawas nga dakog ulo? Naku, ulo ko. Dakog ulo nga gamay glawas. Balik ka. Sige na nimo. Tawag ulo nga gamay lawas. Nganong kanaman imong ganahan? Wala, natagak. Nganong kanaman imong ganahan? Kay sulit. Ay, sulit pag samot na kanang imong makaon ba na no? No? Kanang pagkaon bitaw nimo is ma-feel nimo ang ulo. Lollipop ba lollipop? Ala, layang na. Ang lollipop, yan ibig lollipop. Kita kanina kung ulo gamay glawas. No. Pag mo color pag yun, hilig ka na dol, hilig ka na. O Anong lollipop? dili ice cream ra. Sorry. Ice cream mo ma. Ice cream tapos ulo ni gamay pero glawas no. Dol, kisay gusto nimo shoutout. I-shoutout imong mga amigo, amiga, mga parente diya. Okay, shoutout ko sa ako mga friends from Vietnam. Hi, Jungandi. And syempre sa akong friend nga, ako tayo papanan ako mga yoon ay ang Facebook. Mag-follow. Yeah, thank you Sa kayo. akong friend ito sa Magawa, si Lo, and be safe there. My family, hi. Yes. So, Ako tagi ko kinigan. si Ma'am Dino, Vietnam na kay friends dito. Na ako friend Good. dito, close na ko. Yes. Dito siya nag Ay, shoutout si Madol. ay shoutout na ako kong ex niya. Tingalan. Ay na ay. Dili. Il-chur balloon na lang. Ay ex. Ano Ang naman? pinggiya. Ay, yata, ila pa ni. Wala pa ka mabuon di. Oo, kampun na eh. Pila mo 2 weeks? Ano sa rin mo? Bulag. Mag 2 weeks na meron, pero 2 years and 3 months. Miga ko. O dili na ka binuwa nga. Balik si Juan, Riri.